Gahapon atong hisgutan si Solomon nga gidayeg og maayo sa mga tao tungod sa iyang wisdom o napanindot niya maayo ang iyang kinabuhi. Apan ang yawa, wa gyud mohunong og tintal niya. Gihisgutan karon sa atong unang pagbasa nga si Solomon niabot gyud sa punto nga wala na gyud siya mauyunis Ginoo. Kamo dinhi karon, apil na sad ko, gikahimut-an tas Ginoo o wa? Karong taknaa, gikahimut-an gid tas Ginoo. Kinsa may wa mahimuot nato? Ang yawa. Wa gyud mahimuot ang yawa, labi na tos gakanta sa salmo dire. Wa mahimuot ato. Kanta-kanta ka katong ga first reading, labaw na rin gabasa sa ebanghelyo. Wa gyud mahimuot ang yawa ani. Nya ipakapin dayon ning ni ang gawali, samot na yung yawa, wa mahimuot. Nya kanira bang yawa, maora ni kaaway nga way atrasay. Di gini mo surrender ang yawa gikan sinugdanan hangtod sa katapusang ginhawa nga atong himuon, iya gitang tintalon. Muna intaon si Solomon wa gyud ka sustenir. Si David gidayeg sa Ginoo suma sa atong unang pagbasa, gikumparar ba si Solomon ngadto siyang amahan nga si David. Pero si David baya natintal biya tong kausa siya wa, pero kausa ra gyud natintal si David, wa na mapun-i kay pagbasol na niya, sige naman gid siyang sunod sa Ginoo. Pero si Solomon, pagkahug niya sa sala, kaduha nagpakita ang Ginoo niya matud pa sa atong unang pagbasa aron warningan siya, wa gyud maminaw. Kamo, kapila na ka mo giwarningan sa Ginoo? Ako, kapila na ka ko giwarningan sa Ginoo? Sige, lingian na imong tupad. Ingna, na-warningan na ka? Na-warningan na ka sa Ginoo? Ano ba? Kay, sinundan ka? Solomon, kapila na giwarningan, kaduha. Pero wa gyud kuno maminaw si Solomon. Diin man siya naminaw? Didto sa iyang mga asawa nga naghalad ngadto sa mga diyos-diyos. Nagtukod na siya hinuog mga simbahan para sa mga diyos-diyosan sa iyang mga asawa. Kining asawa gyud maka Brad Luloy kanang asawa ay gyud kay kumpiyansa na. Kay si Solomon na wa kay mutis Ginoo kay ang asawa naman oy gisunod, ang asawa na may gipaminaw. Mao din nasakto gid si Jesus. Pag abot lang ni Jesus, ingon, "Dili mo makasunod kanako kung dili ninyo dumtan ang inyong asawa, ang inyong anak, ang inyong bana, ang inyong ginikanan, ang inyong uma, ang inyong mga balay, apil ng inyong kaugalingon." Padumtan gina ni Jesus. Ngano man? Mao di ay makapayawa na to eh, gamiton di na siyawa. Ambot ang madre gamiton basag ka para sa pare. Ah, ako sa nang dumtan ang madre. Di na sa ang mga madre san magdumot sa nas pare. Ana, ingong madre suluha di pa dir, mayawaan ko nimo. Nako, otro sa ka sister, mayawaan sa ko nimo. Pero og makauyon mi, ah, okay ra sad. Mao ni si Saint Scholastica, usa ka buutan nga babae, managsuon ni sila, buutan pod kaayo si Saint Benedict. Nakita gyud nga hangtod sa ilang kamatayon, hangtod sa katapusang gutlo silang kinabuhi, gipuy-an gyud ang pagsunod o paghigugma sa Ginoo. Mao ni atong challenge. Ayaw kumpiyansa, nabuutan na kay kakaron. Kausa si Mother Teresa of Calcutta, kay nakuha naman to siya, nabaniog na magmaayo nga ginganlan na siya bitaw og the living saint. Kadungog mo ana, Mother Teresa ginganlan siya the living saint. Unya gi gi-interview siya sa Time magazine ba to kung sa tong interview nga, "Mother, how do you feel or will you agree nga gitawag na karos mga katawhan og the living saint?" Ang tubag ni Mother Teresa, "Ikaw Dunay kaakuhan nga mag-maintain sa imong pagpaningkamot nga mahimo tang santos. Ang imong paningkamot ug ang ako parihara. Ana siya. Una, pulos kita maningkamot. Gatuo mo kaning gawali malangit kini. Ug maglinog ni rog kalit. Nya di ta kadagan, malusnoan tang tanan dinhi. Nya maapil ning nagwali. Inig abot na nato dito sunod kinabuhi. Adto gid nato makit-an unsay tinuod. Oh, basig iniglingi-lingi ninyo dito. Kit-an ninyo sa reverend, kit-an ninyong sakristan, kit-an to ninyong lector diri og salmista, nagbrunda pa. Pero wa gyud mo nakita ang pari. Nahain mo di pa siya, no? Eh, wa man tingali to na apil. Sa unsay wa maapil nga nag-una man tog kabugtong kinabuhi ato. Kuyog ba tag biyahe dinhi padung aning hukmanan. Anong wa man tumasuod sa langit? Oy, iniglili nyo sa impyerno, galangoy-langoy ang pare dito. Nya inyo dayong singgitan, "Pader, nganong naaman ka diha? Nganong naabot man ka diha nga perti man ta nimong wali dito San Vicente Ferrer Parish?" Nya unsa may itubag sa pare? "Di amagong akong asawa dire." Naa di asawa di naapil sa day kamatay. Oh, nay kuyaw kayo. Kani mo nga atong sekreto-sekreto usahay nagtuo tag makaikyas tas matas Ginoo. Di ay. Oh, na si Solomon nagtuo siya kay ang mga tao mo okay ra man niya, ang mga tao moingon ra man okay ra gid ang mahal nga hari. Musabot ra gid minimo. Gatuo siya ang Ginoo musabot sad. Mao na kami mga pari, kamo musabot man gyud mo makapaanak tingali mi, no. Ingon man gyud tingali mo makapaanak og usa dire sa San Vicente mo ay sabta lang gid kay dako kay nagnatampo sa atong parokya. Nya bisan ganig duhaon okay ra gyud. O ana mo, musabot ra man gyud tingali mo. Ah, labi na ning suod nako. Ingon gid na sila, sa sabta na lang gid na kay kinsa bagon tawhana dili huyang gud. Maana mo, no. Adi mo mo ana. Musabot mo eh. Pero magunsa man kung musabot ang tao sa kalibutan, pero matod pa ni Kristo, ang inyong paagi dili gyud maoy akong paagi. Ang inyong hustisya dili maoy akong hustisya. Bisag magbuhat pa kag nindot kaayo para sa kalibutan, pero wa ka magtuman sa sugo sa Ginoo, ang iyag yung ipalabas, ang iyag yung sugo. Mo nang giingnan niya Solomon, wa ka mutuman sa atong gikasabutan. Nya karon, unsaon man nato aron makatuman ta sa sugo sa Ginoo? Unsaon man? Kanang di kita masayop ba? Ibaw mo, unsa? Wa mo kibaw? Pagpakairo. Oh, kinahanglang maliwat kas iro. Mao na ang babae diri sa atong ebanghelyo, giingnan ni Kristo, dili maayo nga ihatag ang pagkaon sa mga anak ngadto sa mga iro. Ningon ang babae, "Bitaw Lord, iro man gyud ko, pero nangandoy lang kong makakaon sa mumho nga mga hog sa lamisa sa imong mga anak." Magpakairo ta. Pasabot, magpakahayop ta. Kanang hayop, wa na'y desisyon nga ila. Ug ang tag-iya, hiktan sila, ahigot gyud ka. Kung ang tag-iya moingon, "Tangkala na," matangkal gyud na. Kung ang tag-iya moingon, "Ihawa na," ama ihaw gyud na. Wa siya'y iyang kaugalingong desisyon. Kanindot untag ingon ana ta, kanabang wa na tay kaugalingong desisyon ug mao nay gitudlo ni Kristo nga gituman ni San Scholastica, San Benedict, ni San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos. Unsa may gitudlo? Pagpakairo. Mao nang ang atong amahan namo gitudloan tang magpakairo. Matuman unta dinhi kanako. Unsa na? Matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Mura sa tag-iro, ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ang iro gahuwat ra ginaghatagan mo na magyampungad in taong iro, magkaon ta, usahay mukablit pa mo ana ba, mukablit ana, gahuwat ra gyud. Kaya nga naman di man ka maong muluto ang iro, di man ka maong mangitag kwarta ang iro, di man na mo trabaho, di ba? Mo na maghuwat ra gyud. Mo nakita maghuwat ra sa unta ta. Uy, musugal man noon sa swertres, mamasin man noon sa lotto, ana, mamaligya man os ilang lawas isip prostitute, magkulboy man hinuon, mangabit man hinuog mga dato, musugot ra mag-ipuyo-puyo, bahalag kabit basta na ay kwarta. Awa na ka magpakairo, nag-iro-iro na ka. Ang uban nag-iring-iring. Kinsa na iyang kuyog, iring-iring na niya. Siya ka na, gitipon lagi, siya ka na, iro-iro na gina. Pero kaning among pare og sa deacon, ilaga-ilaga. Kana bang gitawag og "The mouse will play when the cat is away." Ano na among buhat, ilaga-ilaga. Ang sa mga madre, unsa man? Ah, kana ila taligatos lang na sila. Kami ilagang dagko eh. La taligatos ng ila. Oy, di mada. Di mada na ingon anang batasana. Iiksa gitas Ginoo sa impierno. Unang lipay kay kong naay nisulti nako baka bag-o. "Father, dugay-dugay na giming ga-live-in sa akong bana. Pero sige, jud kong paminaw nimo, Father. Nya karon pa jud ko nakaamgo nga tiguang nako nga sala gid ning among pag-live-in. Mo nagiingnan jud ko nun niya iyang bana. Gusto kong malangit dong." Siya unya, siya pakasli ko siya. "Wa pa man tumaanol akong kasal sa una. Minyo man ko niya, wa pa man mamatay akong asawa niya. Dako biya kay gasto ang kanang anha sa kanang korte ba. Nakaduha biya ka mo file og annulment. Annulment sa civil, annulment sa simbahan. Ang sa civil mo gasto siguro ka nag mga 80 to 100,000. Nya ang sa simbahan mga 30 to 50,000, depende lang sa imong kaso. Dako kayo niya, pobre man sila. Isa niya maimpierno man ko ani siya. Karon na lang noon na nga tiguang na ta, maimpierno na ka. Musabot ra ng Ginoo eh." Nga text din siya nako, "Pader, tinuod nga mosabot ang Ginoo?" Nako, oh, kay ang Ginoo masinabuton man kaayo. Musabot ra gid na siya. Siya, "Ay, salamat intaw nako. Musabot ra gid ng Ginoo nga mangadto mo sa impierno." Kay ang Ginoo masinabuton man kayo, musabot ra gid ang Ginoo nga nangatiguang na lang mo ang inyong pilion ang impierno ra gyapon. Di gid na mo pugong ang Ginoo kay musabot ra man gid na siya. Ingon ana ka masinabuton ang Ginoo, so ayaw kumpiyansa kay mosabot ra gid na siya. Di man na pras nato nga mamugos ang imong anak kung mulakaw ngadto, imo man ang bunluton, di ba? Mamugos man ta. Ang Ginoo di mamugos oy. Og unsay imong gipili, sige, subay mo na ingon siya. Paningkamot mo pagsuod sa daan padung sa langit. Kay ang daan padung sa langit pitos og lisod. Daghan ang misulay apan wa kalahutay. Apan ang daan padung sa impyerno lapad og sayon ug daghan ang mipili niini. Sayon ba nga magpakairo ta? Sige, lingian na imong tupad. Ingna, iro ka? Ingna. Kana ra bang iro? Puspusan na sa na nato. Nga, gingon niya, "Oh, iro ko eh, tamparosa ko og kausa." Di ba ka usigon? Mupaak ra ba sa nang iro, no? Mupaak sa nang iro eh. Ayaw yung paak. Pasabot, ang pagpakakabos, ang kabos, mudawat ra gina bisag unsay mahitabo. Karon ang nawagtangan og mga atop, nidawat ra gid intawon, nagtulda-tulda na sila. Dinhi sa atong parokya, naatay ipanghatag ang mga sin, sige na tawag panghatag atong mga lay ministers o mga San Jose, nana na kompleto na na nato, mga 6,000 kapligo ang atong napalit. Mga worth 1.8 kapin million. Salamat sa mga donors, atong pakpakan. Salamat gyud kayo. Ah, sige na narog distribute. Karon gahapon busy kayo atong mga lay minister, siging hatod sa mga scene. Ang nakaapan para bagyod, doon na sila nahatdan nga kapilya. Nya wa mo tunga ang katubang mga nalista ba. Niingon lang sa ang presidente sa kapilya nga, "Ah, idinhi lang na ibilin, brad, ako lay pirma ana." Ah, pirma. Himan-himan ni ari dire sa kuwangan man dag unom ka pligo, pader. Nako, diin man ang scene gibutang, eh, diha sa kapilya. O niya, pag kagabi eh, didto mo, gabantay mo sa scene. Ang pagkaugma, nakuha nga nag-unom. Ambot, og nasayo pag katong ihap, ay ba, biya kang kadaghas ng inahanglag scene. No, na, basta nang hatag tag scene. Bahala na sila ilan ng lungagong scene dito. Basta manghatag tag atop. Nya kani siyang maong buhat nga pagpanghatag, mao ni siya ang makapahimo natong mapaubsanon, kana bang mobati ta sa mga ubos, mabati ta sa panginahanglan sa simbahan. Mao nang malipay ko nga daghan yung mopalit sa atong slots dinhi. Ah, di ba? Ang atong MMHD ang nahalin kagahapon, niabot na og 1,125 slots. Oh, pakpak ta. Pero naa pay 8,875 ka slots. Mahurot na ni karon tingaling mga February 28. So paspasin ninyo og palit kay 10,000 ka slots ra man ni. Para ni sa atong panginahanglan alang sa sentro sa atong debosyon sa Mahal nga Birhen sa Fatima, nga mao ang replika nga gitukod nato, replika sa kapilinya didto sa Portugal, sa Cuba de area sa Portugal. Naghimo tag replika dinhi sa atong nasod, nya niya gibutang sa Cebu, naa sa San Remigio. Nahuman na natog tukod kay kugihan kay tang namalit atong slot last year para sa pagtukod na ni kantidad ning mga 35 million. Ang atong na-raise dinhi sa atong parokya, mga 31 million. Ah, karon ato na sa ning tabangan para sa consecration karong Abril 4, i-consecrate kining maong kapilinya. Pagkanindot kung daghan ang magsigig simba sa Ginoo ug magpatabang ug mosunod sa kinabuhi sa Mahal nga Birhen Maria. Ang Mahal nga Birhen Maria, nganong epektibo kay siya hangtod karon? Tungod kay nagpakairo siya atubangan sa Ginoo. Matod pa niya, "Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong." Muna ako hangyo sa Kusmal nga Birhen, gisangonan man ko aning Monsignor Ruben Labajo, ang atong Vicar General nga mao say main nga in charge sa WAF dinhi sa atong Archdiocese. Sila may nagtukod ana. Gisangonan man ko nga maoy mangitag kwarta, maoy magsigig pabaga sa naong, pamaligyag slot og pangayo. Ah, ako ning tumanon, sulugoon man ko sa simbahan. Ana, nga, nakapalit na mo. Ang makapalit, mahimong iro. Ako lagi. Basta mo palit mo, mahimo mong iro. Kay naamoy healing and deliverance. Mawagtang ang yawa basta mahimo tang iro atubangan sa Ginoo. Pero magpakaginoo ganita sama ni Solomon, mahimo gid tang yawa atubangan sa Ginoo. Nindog ta, mga iro.